Maayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Nasaksihan sa nasod sa ikaupat nga adlaw sa impeachment trial nga ang reklamo wala gisuportahan matud pa og ebidensya. Sumala kana mismo kang Vice President Sara Duterte. Gibutiyag sa ikanawang testigo sa prosekusyon nga wala siya'y personal nga kasayuran kung may kontrata ba gayud ang bise og assassin o mamumuno. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Sa pahayag nga gipagula ni Vice President Sara Duterte sa ikaupat nga adlaw sa impeachment trial, nasaksihan matud pa sa nasud ang iyang ginasulti sukad pa kaniadto nga ang reklamo wala gisuportahan og ebidensya. Ang gibalik-balik nga pasangil nga adunay mga hulga bisan walay naglungtad, pag-imbento og usa ka assassin bisan walay kamatuoran, ug pagmugna og ebidensya aron suportahan ang mga pasangil kay dili makapabag-o sa fiction ngadto sa kamatuoran. Inay ang samang mga aksyon makadaot sa integridad sa mga pampublikong institusyon, makaguba sa pagsalig sa publiko, makausik sa public resources, ug makadaot sa pagpangita sa kamatuoran. Dugang sa bise nga ang impeachment proceeding kay kinahanglan nga ibase sa kasaligan nga ebidensya, dili espekulasyon, hinimo-himo nga mga naratibo o walay suporta nga mga aligasyon. Ang rule of law kay nagdepende sa mga kamatuoran o dili hinimo-himo. Sa ikalimang adlaw sa impeachment trial adlawng Martes, gipadayon ang cross-examination sa depensa kay Attorney Jeremy Lotok, ang kanihepe sa NBI Cybercrime Division nga maoy nangimbestiga sa giingong pagpanghulga sa bise. Gipakita ang pipila ka video clips gikan sa online briefing niadtong November 23, 2024. Gipangutana ang testigo kung nahitabo ba kini sa tinuod nga kinabuhi. My question is, if you know, based on your personal knowledge, if any statement or a portion thereof happened in real life, that's the question. Well, Your Honor, the fact that we have the video on November 26, when the Vice President reiterated what she uttered in November 23, 2024. Your Honor, I'm not even... And at the same time, Your Honor, the maybe witness is in the process of allow the answering. witness to answer. Gipangutana sab ang testigo kung aduna ba siya'y personal knowledge nga may kontrata gayud ang bise ug mamumuno. I'm asking if you have personal knowledge based on this that the Vice President really contracted an assassin. Ask an answer. Or, a person. we do believe that the Vice President had contracted, but I don't have personal knowledge. Kung personal knowledge ang gusto niyong malaman. Pero we do believe, based on the evidence that we've gathered and based on our investigation. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.